Inataya tayong mga katutubong lumad. Masakit na tanggapin na tayo ay kinakahiya sa isang tao. Hindi nila alam na tayo ang naninindigan sa pakikipaglaban sa lupang ninuno upang hindi ito masira. At marami tayong pinoprotektahan ng mga tao dito sa kapatagan. Nagtatakot kayo kung bakit ako marunong magsalita ng Tagalog. Inaaral ko talaga. Ipinapasulat ko sa aking anak. Hindi ako marunong sumulat. Ipinapasulat ko yung gusto kong sabihin. Ipinapasulat ko sa aking anak na 4th-year high school yung isinasabi ko. Kasi katutubong lumad ako. When time calls you to transform, the transition period is rough and a bit painful. The principles you stood up for years are put to trash. However, the compassion for other people you love is established. The more than 27 years of rebellion against the Philippine Republic of Aida Seisa, the known and trusted member of the Communist Party of the Philippines under Leoncio Pitao alias Commander Parago to many, or Tatay Parago to his believers in Pakibato District, Davao City, who later on was abandoned, is an example of the statement of Irish journalist John Connolly, which said, "No matter how hard evil tries, it can never quite match up to the power of good. Because evil is ultimately self-destructive. Evil may set out to corrupt others, but in the process, corrupts itself." June 14, 2015, pinaagi sa padayong pagukod sa kasundaluhan sa 10th Infantry Division, Philippine Army, Bato Communist Terrorist New People's Army, kay lagi padayon kining nagsabwag ug kasamok sa kabukiran. Ilang nasubay ang NPA member nga si Aida Seisa sa balay niini sa Purok 7, Paradise Embak, Pakibato District, Davao City. Gipaarakan sa kasundaluhan ang balay ni Aida na may resulta sa pagkamatay sa tulo ka tao. Ang ilang anak na babae na igo sa bala. Si Aida atol sa hitabo, kuyog sa iyang bana, nakatakas. Para kang Aida, massacre ang gihimo sa militar. Apan para sa militar,
lehitimong engkwentro, talik nila o NPA ang hitabo. Matapos ang insidente, nawala si Aida. Dalawang araw matapos ang madugong pangyayari, sa Maynila, nagsagawa ng indignation rally ang grupong karapatan. Hindi na rin bago para sa aming mga katutubong, lalong-lalo na sa mga mamamayang lumad na pagpintangan kami na mga miyembro ng New People's Army. Bahagi ng pagtugis nila sa isa pang kababaihang lumad na leader na si Aida Seisa. Siya po ay isang leader ng mga pesante, gayon din siya ay vice chairperson ng sabukuhan, isa pong organisasyon ng mga lumad na kababaihan sa Davao Region. Sa Davao City naman, may indignation rally din na isinagawa. Dito, pinasinungalingan nila ang aligasyong NPA, si Aida Seisa. Si Aida Seisa, di upang padali sa dakbal sa Davao, ikapila, nakikita ng Mayor Duterte aron sa paglabi at pagsumbong sa mga human rights violations dito sa Makibato District, mga pahinoy, ipasahin lang sa militar ng miyembro sa New People's Army. Mga kahigalaan, dakong kayong katawanan ang mga pagpanangil sa militar na doon ba'y mga NPA gamuhani sa kalusuran o maging atubang kang mayor, o maging atubang sa media, maging atubang sa publiko. May lumabas na video sa YouTube na may pamagat na Surface Aida Seisa. Ipinapakita sa video na ito na si Aida ay isang indigenous people's leader sa Pakibato District at dito kanyang binanggit na siya ay Secretary General ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, Southern Mindanao Region. Sa dulo ng video, sinabing stop enforced disappearances, end militarization, at defend Mindanao. Apan, magduha kabulan ang milabay. Milutaw si Aida sa Davao City Council, subay sa imbitasyon sa Committee on Human Rights aron paghatag katinawan sa nahitabo ni adtong June 14, 2015. Padayon niyang giangkon niya massacre ang nahitabo. Mihilak siya tungod dili madawat ang nahitabo sa mga namatay niyang kauban, imatod niya walay kalabutan sa iyang gipaking bisugan. Sakit ang nahitabo para kang Aida. Busa, mipadayon siya sa iyang pakigbisog sulod sa CPP, ingon man sa NPA. Katuigan ang milabay sa YouTube channel sa usa ka Has Gen nga may upload date nga March 3, 2019. May short video si Aida labot sa iyang pagka-IP woman, warrior, ug survivor. Dinhi, gisulti nga dagang indigenous peoples na ang namatyan ug kabanay ug usa nila mao si Aida. Niining maong graphics, gisulti nga dihang nag-edad si Aida og tulo ka tuig niadtong 1983. Ang ilang balay giambush matod pa sa mga sundalo diin tumong niini mao ang iyang amahan. Busa aron dili madamay si Aida ug ang iyang inahan, giitsa sila sa bintana. Nais ng iDocu na malaman ang katotohanan tungkol sa pagre-rebelde ni Aida. Kaya naman, bumiyahi kami sa kanyang tinitirhan sa Barangay Tamugan, Marilog District, Davao City. Layo ang ilang lugar, busa kinahanglan mo sakay kami og single nga motorsiklo. Apan, may bahin sa bukid nga lisod sakyan. Tungod basin mabalintong ang motor sa kabakilid sa dalan, busa gipili namong magbaktas. Usa kining dalan dinhi nga gikareklamo sa tribong Matigsalo nga sa kadugayng katuigan namatay na lamang ang ilang katigulangan, wala gihapoy tulay ug sementadong kalsada ang nakalahos sa ilang dapit. Ay, medyo lisod man ang unang mga pipila ka minuto na biyahe para sa motor gikan sa sitio Pangyan padulong sa kalayaan
ang himuon sa team mao ang pagbaktas. And this part of our journey is a bit challenging because within I think 30 minutes puros pasaka ang area before makasakay sa motor nga among gi-hire. Aron mas maabot dayon sa destinasyon, angay nang musakay kami sa motor. Pero nakatuna namo ni ining maong biyahe nga saligan ang nagmaneho og dili maguna-una og tukod sa tiil aron dili matumba ang motor. Nga tiil lamang sa driver ang gisaligang makapatindog. Kahit kung maniguro og luwas sa kaugalingon, tuod luwas ka. Apan, ang imong kauban sa sakayan, mamilig rodiay. Tinuod, nasayop kami sa mga unang dagan sa motorsiklo. Apan, buhunong na lamang ba kami tungod pangit nga dalan ang nagpaabot ka namo sa unahan? Dili gayon. Tungod, wala pa kami nahuman sa among misyon. Gikan sa pagsugod na magsakay sa motor human matumba, wala lang makaabot ug sa kaoras, naabot kami sa lugar ni Aida Seisa. Dili di ay kini kalayaan, kundili urok sandunan, aperturuyan. Sa akong pakigdagbo kaniya, dinhi iyang gihatagag katinawan ang hinungdan sa iyang pagrebelde. Bugat kini og masabdan. So ako nisulod sa ako ang pagka-NPA tungod kay sa kamatayon sa ako ang amahan nga si Amado Sandunan. Kay sa una pagkamatay sa akong amahan nilayas ako ang mama. So dito may nag-eskwela sa 6 Babaw Elementary School. So grade 6, grade 5 ko taman dito. So grade 6 paradise imbak na ko. So 1993 to 94 high school na ko, first year high school. So dito nagpangutana kinsay akong pwede maduulan para makita na ko si Tatay Parago. Aron nga ako ang masusi unsay hinungdan nganong gipatay nila og iatangan sa 24 ang ako ang amahan. Sa pamulong ni Aida, dili ang sundalo ang nagpatay sa iyang amahan. Base sa gisulti sa graphics sa usa ka video ni Has Jen, kundili ang NPA o grupo pagyud mismo ni Commander Parago. Sa sagunso niyang pagpangita kang Parago, iya kining nakaplagan o giistorya. Bisan siya gusto man imalos ni atong tura, iya usang gisuod ang Commander aron matumbok ang taong gusto niyang patyon. Kay napatay sa grupo nila Parago ang amahan niyang walay sala, mitabang kini kaniya. Gipa-eskwela siya. Hangtod nga dihang niguwang na ang pangidaro ni Aida. Nagsabot silang buhato na ni Aida
ang mga aktibidad sa parliamentary o proletary struggle. Buot pasabot, mupasibaw sa reklamo batok gobyerno dinha sa mga kalsada ug media, ingon man magkupot siyag armas aron makigyera sa kasundaluhan ug kapulisan. Ako nagbuhat mi og kasabutan og aduna mi nahimo nga agrimento. Naghimo mi og sandugo. Naginom mi og dugo gisulod sa baso nga nagana mi ni tatay parago. Dito na nahitabo sa sitio Ulukadang. So, nagkasabot mi tanang trabaho sa white area akong buhaton. Tungod sa iyang commitment nga mutuman sa tahas kaniya sa hukbo, pinaagi ni Ka Parago iyang napatug-an ang commander labot sa nagpatay sa iyang amahan ug iyang gipangayo sa kamot ni Parago ang kinabuhi ni ini. Busa pangutana, nakit-an ba gyud nimo Aida ang nagpatay sa imong amahan? Ako agyong nakaplagan, sir. Kaya gipangayo na kito na ako ni tatay. Una ko mo perma sa maong kasabutan, tay. Ubos sa kasabutan. O ubos ako ang pangayoon. Sakit man nga palandungon, pero ako yung gusto makita nga mamatay siya at tubangan ako ang nagpatay sa akong amahan. So buhay pa man tungan lang, boy. Nga may nagatang o kaning landmine. O nagatang diya sa 24 nga nahimu na karoon nga kaning kampo sa kaning kafgo o sundalo sa pamantawan. So dito na itabo, gidakop gina niya ang ngalan o boy o gigapos o nangayo pagpasaylo sa atubangan pero wadyo ko nadala. Tungod kay kinabuhi sa akong rason, sir, kinabuhi sa akong amahan, gipatay ninyo ang pila ka kinabuhi. Nahimo ko nga kaning breadwinner sa pamilya. Sa lingod ako nga pangidaron, nahimo kong amahan sa duhan ako kay igsoon o ako'y nagbuhi nila o ako'y usa nga naggasto sa ilang pang-eskwela tungod kay gikuha nila ang ahligi sa among panimalay nga among akong amahan. So napatay gito siya, sir. Atubangan sa iya mga pamilya. Si Kinsa ang nagpatay sa nagpatay sa imong amahan. Si tatay Parago mismo, ubos akong ipangayo. Kung mauhon, gipatay ni Ka Parago ang taong mipatay sa iyang gipapatay nga amahan ni Aida Seisa. Nakakaplag kabag katagbawan, Aida, human nimo makuha ang kinabuhi sa nagpatay sa imong amahan? Nganong nalipay ko og nagmahay, nalipay ko kay nakita nako ang tao nga nagpatay og nanamastamas og nagputol sa among maayong kaugmaon nga mao ang ginganan og buhi. Pero sa katong naguol ko tungod kay dili dai sayon nga mo desisyon ka nga dili na nimo pwedeng bawion pa. Tungod kay dito na ko nauna-una, sir, sa namatay na siya, katunganan og boy, nga gipatay ni tatay Parago. Listo di ay nga mo-desisyon ta o kaning patapos, nga wala na to gitimbang-timbang. Nga sa ako ang nagiang dili lalim, nga samantala sa amu atulo kay managsuon lang mi, plus akong mama o patra mi, nga wad-nawadaan o haligi sa pamilya, samantala ang iyaha, siyam kaanak, nga iyahang gibuhi. So dili lalim nga mo-desisyon ta, nga wala na to nauna, unsa isang putan. Ulahin na nako na hibaw-an, sir, nga sayo pang ako ang desisyon. Tungod kay akong na-realize nga sayo pang ako ang desisyon tungod kay bisan pa man di ay nga namatay na si Nungboy, dili mawala sa akong alimpatakan o sa kasing-kasing ang kahiubos nga wala'y amahan o ang kasakit nga wala'y amahan nga magbatuto sa imuha nga magpa-eskwila nga gusto unta kang mahuman og eskwila apan wala'y ginikanan na musuporta nimo. Wala gyoy panimalos nga makahatag ka natog katagbawan. Hinuon, makahatag pa ka nato kini og kalibog. Kalibog tungod makapangutana kita kung tama ba ang atong panimalos. Kalibog tungod may kalipay ba dihang nahimo nimo ang pagpanimalos. Hinuon si Aida nakaamgo og iya kining gibasulan. Nangayaw ko pa sa ilos Ginoo nga sayop akong gibuhat. Pero gikan adto nahimo kong General Secretary, gidawat nako ang tanan nga trabaho, mabugat man o mag-a-answer. Ulan o init akong gilakaw. Aron lang nga way mamatay nga tao tungod sa among kasunduan nga gihimo ni Tatay Parago. Gikan ni adto, sir, naka-desisyon ko. Buhaton ako ang tanan, sayon o lisod. Supak man sa kong kabuboton akong buhaton, aron wala na kinabuhi nga makalas. Kay isip bayad sa akong nahimo. Nalambigit si Aida sa Kangaroo Court o hukmanan sa mga NPA para sa mga taong nakalapas sa gihimo nilang patakaran. Matud niya, apil siya sa milisyang bayan ug apil siya sa modesisyon kung pagapatyon ba ang tao o dili. Ginapugngan ako, sir, tungod kay akong ginapasabot si tatay. Tay, unsaong pag-usab sa usa ka tawo nga nakasala
pagpamatuod sa iyang kaugalingon nga kaya niyang usbon ang iyang sayop nga gibuhat diha tungod sa iyang katilingban o komunidad nga iyang gipuy-an kung tuana sa ilalom sa yuta. Mas maayo nga makita nato ang iyang pag-abag-o pinaagi sa paghatag og lain pang higayon sa iyang pagkatawo o kinabuhi. Bisan si Aida naningkamot nga mapugnan ang kamatay sulod sa ilang kalihukan, padayon gihapon siya sa pagpang-recruit og mga sama niyang sakop sa indigenous peoples aron mamahimong armado. Daghan ang kaniya mituo, ilabi pa, nga gipangsaaran sila nga hatagan ang ilang lugar og mga eskwelahan, patubig og kalsada. Busa niya itong 2015, daghan siya og napasampa nga mag-NPA. Pero sila kadtong giprograma lamang nga mamahimong NPA sulod sa tulo ka tuig. Sila kining mga NPA nga gigamit sa dakong tigom ni adtong 2016 sa Barangay Lumian, Pakibato District. 2015-2018 ni sila tanan. Kaya nakaprogram na sila 3 years. Dito sa first pulang bagani ko man isa ka tuig na sila kapin. So ang uban dunay 8. So nagkinahanglan ang second og suporta nga kaning kauban tungod kay pila kabuok ang kauban na patay nga gipanigbas ni Commander Iring. So moto nga na-disperse ang uban gikan dito sa first. So nanguli sila pag-abot jud sa ilahang kasabutan. So dili makapugong ang mga matag commander nga ilahang gilubgan kung naabot na ang katong maong kasabutan kay nakaprograman sila. Pero nakaprogram nga walay armas nga dadon tapot lawas kang nisulod sa program tapot lawasan kang muuli. So limpyo di ka kalaban sa NPA kay nakaprograman ang tanan. Apan nakaprograma man sulod sa tulo ka tuig, dili gayud mawala ang ilang mga ngalan sa listahan sa gobyerno kinsa nga himong NPA. Busa kay sila nagpabilin mang pangitaonon sa gobyerno, nagpuyo gayon sa kahadlong. Moto, sadiri na sila, mogalas, magabi, magbinantayon yun sila, bisag maadlaw. Kay ang dos-dos, perminti man diri, ang sundalo nag-aanha sa ilang balay. Kay pasurindiron sila, pero di man sila musurinder tungod kay nakapanumpa sila sa kaning partido. Ang gipanumpaan na mo dito, nga tibuok ni mong kinabuhi og kalag, serbisyuhan, kamatayon, aron serbisyuhan ang katawhang Pilipino. So mauna, nga dili ka pwede mo traidor sa kalihukan. Gawa sa kahadlok na nabati sa matag-usa, silang tanan na kasamad gayon sa kasing-kasing sa ilang pamilya. Daghang anak ang napasagdan. Daghang uma ang wala maatiman. Lisod ang among kahimtan sa diha pa mi sa hukbo. Tungod kay dili ilalim nga mabulag ka sa imong pamilya. Karon gusto lang namo sa ang tumong namo nga nagboluntaryo mi og surrender aron lang mapalimpyo among pangalan. Mahatagan mi og kagawasan nga makig-uban sa among pamilya, luwas o maprotektahan ang among mga anak og maedukar tungod kay sa among trabaho balhin-balhin mi og kaning front. Ang among pamilya balhin-balhin sab og nahimong walay grado hangtod karon edad dalag 14-19 nahimong balik-balik og grade 1 hangtod sa grade 4 among mga anak. Ang mga naglisod o nagpuyo sa kahadlok ng mga NPA ang buot tabangan sa gobyerno aron sila magpuyong malinaon, maabagan sa panginabuhian o mabalik sa mainstream society. Ubos sa gipakanaog ng Executive Order No. 70 o Whole of Nation Approach to End Local Communist Armed Conflict or NTFLCAC ni Presidente Rodrigo Roa Duterte aron mapuo ang kalaban sa gobyerno ng New People's Army ug aron malikay sa lingla ug kamatay ang mga tao sa bukid, gibalik sa Philippine National Police ubos sa inisyatiba sa Police Regional Office 11 ang presensya sa pulis ngadto sa kabarangayan aron mamahimong kaabag sa local government units ingon man national government agencies sa pagpatuman sa kalambuang buot ihatod sa national government ngadto sa mga komunidad na nabiyaan sa dugayng katuigan. Busa, ilang gimugna ang programang Revitalized Police sa Barangay kon RPSB nga nakapattern sa kaniadtong gitawag nga Barangay Peacekeeping Operations ilawom ni kani PNP Chief Director General Nicanor Bartolome. Nauna yung Executive Order 70 kasi nung dumating ako dito is it's October 2019. So we were then thinking of a strategy that can contribute
to the whole of nation approach ng ano ng ating pangulo. And then yung ating counterpart sa Armed Forces of the Philippines and even sa Philippine National Police, our role is to actively support yung ano yung ating armed forces. So ito yung nakita namin na opportunity na makatulong doon sa desire ng ating presidente na tapusin yung itong insurgency by the time he steps down. Busa ang mga pulis na na-assign sa Barangay Tamugan, pinagi sa pagpanguna ni Police Lieutenant Carlo Magno, nangita gayon sa mga taong sama ni Aida. Si Aida na ilhan ako sa mga balita, unsa siya, asa siya nagsugod, pero gibaliwala lang naman na siya nga kuan. Kay ang amo lang ginatanaw, siguro, lahi man ito iyang panindigan. Ang atua, ang RPSB, tabang man ang atong katuyuan. So, dili to hindran sa amo kung unsa man siya. Pinaagi sa mga taong mitulay kang Police Lieutenant Magno ug ni Aida Seisa, nagkita gayod ang duha, lakip sa uban pang mga taong iundang sa pagka-NPA. Si Aida, pag-meet na mo, iyang gidala ang iyang mapa sa iyang clan. Iyang gipresentar sa amo ang naa sila'y clan na composed of 32 tribal elders mo nang sa iyang area nga ang uban sa area sa Malabog, ang uban area sa Malamba. So iyang gisulti sa ako nga kining mga iyang clan kinahanglan og tabang kay tungod sa kalayo sa lugar unya sukat-sukat. Wala gyud sila naka tagamtam og tabang gikan sa gobyerno. Pinakauna na konsulti sa iya, sir, diha sa multipurpose. Sir, tinuod ka? Unsay tumong ninyo dinhi? Makaayo ba or dili makaayo? Unsay advantages sa katawhang lumadin ning dapita og disadvantages kung amo mong dawaton? Makasalig ba mi ninyo angay bang mosalig mi o mohatag mi kumpiyansa sa inyo? Ha? Ang tubag ni sir, dili may makapasalig. Ang amo abuhato na mo, ang among kayang matabang sa inyo, ha? Kanari ang insulti. Unsa po akong gisulti, sir, niingon sad ko sa iya, sir. Ang tribo, daling mahiubos. Kung saaran ni mo ang tribo, maningil yun na ang tribo. Kung imong saaran, mas maayo, ang buhat mo ipasulti, ha, Sir Magno. Ginatimanan nila ang imong ginapanulti. Kung matinudanon bagyog ka. Sa ako, wala lang to. Istorya lang ko. Pero, siyempre, by heart, God. Kaya nga, di ni mo mabuhat, kundili ni mo sa imong kasing-kasing. Wala kay pasyo. Will ni mo nga mutabang sa ilaha. Apan, wala dayon mituo si Aida ug ang iyang mga kaubang kanhi NPA na sinsiro ang gobyerno sa ilang tuyo dinha kanila. Minamanmanan na pala nila yung police. They thought na alis din yan. Pag alis nila, tayo naman uli. Okay. But, napansin nila, napakatagal na, doon pa rin yung police, and then slowly, nakikita nila kung ano yung mga programa na idadala doon. And finally, when they saw na na-establish yung school, doon nila na-realize na seryoso pala itong gobyerno na ito. Busa human sa istoryahanay ni Aida o ni Police Lieutenant Magno, human sa pagsusi sa sinseridad sa kapulisan, human matukod ang tore sa pagsalig og kumpiyansa. Sa wala madugay, nakabaton og realisasyon si Aida, lakip ang iyang mga kaubang kanhi NPA na magpalimpyo sa ilang mga pangalan dinha sa gobyerno sa Pilipinas. Kigikapoy na sila sa taas na dudahan perminti na naa sila sa pikas na side. So, motong one time nagtawag si Aida na, "Sir, bubaba mi, tabangi mi, magpa-clear mi sa among pangalan. Ang amo lang gusto na wala na mi huna-unaon." Motong nabigla ko. Motong iingnan ako si Sir Nabales. Si Colonel Nabales ang among DCDA na, "Sir, na ay magbaba." Actually, wala gyud namo na gina-expect kay ang time nga iyang gihatag sa amo, ah, layo pa. Bigla lang nag-twist na mababa na sila.
Boto ng utana ko sa iya ha. Pag anong inana man kadali, Sir Basig na ay magsabotahe sa amo. Basig, na ay makahibalo nga magbababi. Basig, binuangan mi. Apan nga no bang si Aida o gang laing 37, dungan mangyong misurrender o mipahinlo sa ilang mga pangalan dinha sa gobyerno sa Pilipinas? Ay aron nga, doon na mi kusog sa pagbarog sa amo ang klan. Kay aron nga nagkahiusa mi ning adto sa hukbo, nagkahiusa sa ming gawas kay tungod sir namatya na mi og isa sa among grupo. Dili sayon nga bitbito nimo nga nagsinggit ang pamilya nga kung wala nako dad-a ngadto sa NPA ang iyang bana, dili unta mawad-an og amahan ang iyang mga anak. Sakit sir pamation. Nga unta wa mami magdahom nga maingon adto. Sakit nga pamation nga ang anak mawad-an og amahan nga mao'y gisaligan sa usa ka mga anak. Pag baba na sir, wala ko kabalo nga anak sila kadaghan nga baba. Unya, gabi ipagyod, alas 7 sa gabi na mo siya nakuha sa Pakibato, sa Balo. Sukad siya misurrender, nag-ung-ung na sa walog sa kamatayon ang kinabuhi ni Aida. Buot siyang pahilumon, tungod na kasamad na siya sa hukbo. Buot sa mga NPA nga patakumon ang tao kansang kinabuhi ilang napahimuslan o nagamit sa ilang propaganda. Daghang nagatext ako ang nagatawag pero gisalig na ko ang tanan sa Ginoo. Ginatawagan ko sir og ako makailang nga tawo. So ang ilang giingon nganong nagingon ana. Gitalikdan ako ang akong pinakadakong responsibilidad. Wala kay tubag. So dito na ko nagtubag sa text na ako nang giingon sa text. Ako manginaot ko na sa kadako po na ko natabang sa kalihukan panahon ni Tatay Parago. Masabtan ninyo akong side. Dili lalim akong side. Wala na ko natiman akong pamilya. Huwag ang ako ang mga katribo. Nabiyaan ako tungod sa akong prinsipyo baruganan. Karon hatagi sa ako ninyo o katungod nga muhimo sa gipanginahanan o gipangandoy sa tribo na wala na ko umahatag. Nasamtang buhi pa ko umahatag na ko nataman lang sa akong kaya. Sulat raman ang yun ang ako ang kayang buhaton, sir. Huwag muduol sa mga ahensya sa atong gobyerno na nakita po na to, nga dunay kakayahan yung mutabang sa tuwa. Kanus ako no masabdan sa kalihukang NPA ang mga hinungdan kung anong mitalikod ang tao kanila. Unta, magaling ko no sa utok sa mga lideres sa komunistang pundo nga ang ideolohiyang ilang gisangka 50 katuig kapina ang nakalabay. Imposible gayong mulampos. Huwag manginaot ko sa mga tao na makakita o makadungog sa akong ipanulti karon hinaot. Nga taas ang iyong salabutan, broad-minded mo. Aron masabtan ninyo ang akong gibati o akong gibuhat karon. Dili para sa akong kaugalingon. Gisurinder na ko ang tanan para sa kaayuhan o kalambuan para sa tribo nga maila ang maong tribo o matabangan sa atong gobyerno. Wala man may kwarta. Wala may bahandi. Apan puno mi sa gugma, pagsabot. Kabili lihon sa kinabuhi, pagkabili lihon sa panginabuhian, pagrespeto gugma sa isig katao, ilabi na sa katauhang tribo, sir, lumad. Gimahal na mo na, sir, mo nang giwib na ko ang tanan. Hinaot masabtan ko sa tanan, huwag maluoy ang tanan nga makakita sa mo ang kahimtan, pinaagi ni Sir John. Dili imatod palalim ang gikapital sa iyang mga paryente, mga iyaan ug uyuan, aron lamang siya mo surrender na sa gobyerno. Kaalam ang gipuga sa ilang banay aron ang kaniadto na walang klase sa bulak mahibalik sa ilang yuta, matanom ug makapamulak pag daghan. Nihangyo gyud sila mismo sa kuha, ilabi na si Dato Alvarez. Kabalo ko sa imong prinsipyo baruganan nga ligon ka pero hinaot masabtan nimo ang panginahanglan sa ato ang mga paryente. Dili lang sa paryente, tibuok tribo nga nanginahanglan sa imuhang kaalam. Naghilak, sir. Gihawan ko baboy, gipadugan ko. Isip pagpugong o gitagaan ko og yuta ni Alvarez, nila ina diha sa kuta para ipugong sa kuha kay gusto na kong manarbaho o maabroad. Kay di na ko kaya. Sakit. Una-unaon nga ang yutang kabilin sa among apuhan nga akong giulian o yutang natawhan sa ako na yung pag-uli, dili ko madawat sa akong mga paryente.
Sige, gyud kong istorya po siya nga ang gobyerno maayo. Tungod kay kitang tanan na aman diri sa kabukiran, murag nagawangan ta sa gobyerno, kay naaman sila ang nag-una diri sa tua. Murag nakasilisit sa atong alimpatakan nga ang gobyerno doon maayo. Tungod kay ang ilang mga programa po, maayo po. Kay unsay balaod diya sa gobyerno, bawal man po nila, kaparehan ang magpatay, kaning siyabo, kawat, manapaw, bawal man po nila. Tanang mga daotang buhat, di man po nila gusto buhaton. Ang bugtong rin nila sa sipiat, ang akong nakuhan nga, wala gid ko ganahin nila, kanang way development sa lugar. Og ako siyang gihilakan nga nagpasalamat nga nauli na gyud siya diri sa among yutang kabilin. Kay nga naman, nagpasalamat ko kay siya naka-eskwela. Pero kami wa gyud mi nakaagi sa eskwelahan, sir. Motong akong giingnan siya nga, Aida, salamat nga dako kay niuli ka. Ang atong buhaton karon mag-reunion ta. Hangtod himuon na to ang atong lugar nga yutang kabilin nga himuon na to nga clan. Dako na kong kalipay nga ni kadesisyon siya na nang surrender. Kaya nga no, ang kuan mga gudeha nga, kami po ang mga igagaw, pero wala na ikulba na mo, nga dili na gugdunod sa gobyerno siya. Gano'n di ay, katuna ka pa siya dito? Dunay kabalaka, huwag kahadlok nga basi unya, unsay may tabo siya. Sukad matod pa mibalik si Aida sa ilang yutang kabilin, mihatag sa iyang daghang dahon ang ilang tulo kabalite na aibabaw ni ining ilang bukid. Kung sila ang pasultihon, nalipay matod pa ang yuta ug ang mga tanom dinhi nga ang apo sa ilang katigulangan nakasudong og balik kaniya. Kinsa sa taas nga katuigan, mitalikod sa kaliwat, aron lamang tumanon ang panimalos. Sir, pag-abot na mo, sir. Walay dahon ni, sir. Murag kamatyo nun na. Pero karon ning boom, kalois Ginoo, sir. Di ka makakita nga kanang naani dahon, di ba? Sa una, dirita ipag. Mo ni mga dahon na, sir. Sabi na mo pamatay na, sir. Oo, oh, iyahan ni mga dahon. Hmm. Pero naana may diri, sir. Dili na mawa ang iuna ning mga dahon. Lago na siya. Wala mo na hadlok nga siya dating NPA unya pagkahuman basin katong gituuhan sa uban niya makadala o kaalaot sa inyuhang pangalan. Hinoon sir, naagyod na, di gyud na siya malikayan. Pero magpatigbabaw gyud sir ang gugma. Kung pananglitan ay ranamo siya, asa pa man siya padulong. Unya kinsa man puy mo, kuan sa iyaha mo, kanang mutabang sa iyaha kung pati kami iyang igsuon, idinay na po namo siya. Walay lain nga kadampan pod niya, kami rapod nga iyang kadugo. Bisan unsa siya ka makasasala, kung makasasala man, ingon ang Bible, bisag unsa ka pula, ka itom ang sala sa tao, kung kini mga yugpasaylo, pasaylo ang yun na sa Ginoo. Maog yun ay akong baruganan, sir. So doon ay mga luha sa imong mga mata? Maog yun na, sir. Tungod sa kalipay, sir. Nga karon gawas nun na siya, sir. Di namin mabalaka, sir. O nga, isundalong maabot, sir. Nag-NPA sila, pinaagi sa usa ka babae. Mihawa sila sa pagka-NPA tungod ra usab sa usa ka babae. Si Aida Seisa. Usa sa 37 nga kanhi NPA nga mikuyog kang Aida sa pag-surrender, mao ang iyang bana mismo na si Henry. Kinsa nagbutyag nga ang hinungdan sa iyang pag-NPA kaniadto mao ang nahitabo kanila sa Paradise Embak, Pakibato District niadtong June 14, 2015. Hawang nagid kayo among kon mo, pamina na ko ba wa na gi among kadlukan nga parte sa gobyerno. Kay bung mo lakaw mi, mato mi mamaligya mi og kuan. Di na mi mabalaka. Kay hingpit naman mi nga ni surrender. Labi na kay kuan, pulis among ang gi surrenderan. Tagaan nami og mga kuan katong certificate para sa among surrenderes.
murag dako na gid kayo among kwan sa kwan ini magpuyo na gid mi nga malinaw na mi kadlokan pati sa gobyerno. Ang kani kauban ni Aida sa white area sa Communist Party of the Philippines kinsa kabahin kaniadto sa mga pagpanghakot og mga bata og mga ginikanan niini gikan sa tribong ata sa Talaingon, Davao del Norte nga si Venancio Dalin padulong sa UCCP Haran sa Davao City mikuyog usab kang Aida sa pag-surrender butang nga nakahatag kaniyag tinuon nga kalinaw. Nalipay na kog dako. Iwa na yung mangita sa ako ang gobyerno. Ang programa na lang sa gobyerno, mangita kong asa ko ng puyo. Aron malipay kong dako. Wala midulot sa kasing-kasing sa mga indigenous peoples ang ideolohiyang kanila nihilo tungod mas ligon ang kultura ug timailhan kagihatag kanila sa Dios. Pinaagi sa ilang pagtalikod, mas ilang gipakita nga buhi pa ang ilang kultura labot pagbalik sa kinaiya sa tribo nga mao ang pagsulbad sa problema sulod sa ilang yutang kabilin dinuyugan sa mga maalamo nilang tribal chieftains busa ang pag-surrender dinha sa kamot sa gobyerno wala kanila na himong lisod pating lipayag sa mga pamilya sir kay gawas na ko nga kuan nang magpaindukan ako sa mga anak. Ako dako pong pasalamat na ka Sir Magno kay nitabangan mi ni si Madam nitabang sa kuha na ikan po ka Sir Magno kay dalam mi dito sa katitipan na pamatuod sa Windiris mo. Man, kadi ay sundir kay man niya. Sundir ko at gobyerno. So, yang kopi, no, panginabuhi ko at dumat ko din pamilya para ko ko'y kabuwabo kagkuwa. So, liso do gribad kipad man or yat MPE. Yan ka na ka, undang ko yung gotong-gotong, dumak ko yung madam yarito kuwa. Sundir ko yung oh. Undang ako pa MPE kay. Na kuan mo ko ni lisod na gyapon di nako di man maayo pagdala ay giate-ate kan rami sa MP ingong mutabang ra sa kuan ang mga matay ra mo kauban mutabang man mutabang ta dira ta mga matay palimpyo na mi sa among pangalan aron di na nami magkuan sa kuan kanang sundalo magpangutan unami kuan mi kanang MPE eh. Di nami matagot-tango argon nanay mo nanami magpatanaw sa sundalo nga mo kuan sa amo nga pamatuon nagsurrender nami way mabutang sa akong kalipay sir kay makagawas na ko sa kuan highway di na ko mahadlok kay mga dos-dos kay dito mga gugikan lipay kay ko sir uban sa akong mga pamilya. Surrender ko yo para mupiak ko yo waran kuwa kaysa kaldok noy tungkol tin surrender ko yo surrender ko yo para pag dumakay pamilya nay upo kahit malinawon. Nag-surrender mi tungod kay nakita na mo nga maunay matinud-anon ang gobyerno nga mutabang na mo. Tag-usa. Matagaan mi giskwilahan nga tinuod. Uban pa karasada. Tulay. Kinabuhi ko kung tao, nakaimpusan surrender, no, malipay yun at sigas dumat pamilya ko. Why now? Ako sir, nag-surrender ko sir kay ang gusto na ko sir ka ng
kayo usa ko sa among anak nga di na ko gusto nga ma tibulaag ni. Gusto na ko sir nga magkayo usa nami ang akong anak ug akong asawa na ko sir. Kung magpabilin ko sa MPA ang akong mga bata ug akong asawa, dili na ko sila makit-an. Kay tuwa ra man gyud ko sa lati mo pundo. Laglaag ra mi dito bisag asa ra mi adto didto. Mao lang nakahuna-una ko nga mo surrender na ko. Kay gusto na ko nga kanang akong mga anak ug akong asawa nga magkayo sa mi. Okay, ako nakasurrender na ko na sa gobyerno nga sa pagkatinuod nga naana sa ako ang kalipay. Kaya ako di na kumadlok kong suntalo, di na kumadlok sa polis. Kaya tungod kay gawas nun ako kay nakasunil naman ko. Dili pareha sa una. Pirting lisura sa unang panahon. Kay mulakaw ka adlaw gabi eh. Maulan man mulakaw gid ka na. Ang tanang mga siog nga nurender na. So kami mga kuan ang kulang pod gihunaw na pud ako nga ako mahimo na nga makulurom po akong kinabuhi. So nakaw na pud ko nga ako musabay ko kung dunay mong surrender para dili na kanang kuan ako dili na kuan akong kinabuhi kuan na imong kukunya balaod sa akong kinabuhi. Nalipay ko sir. Ug isinggit lang nako ang kalipay tungod kay nabalik mi sa sabakan sa gobyerno. Ang ikalipay jud nako nga murag wa na joy problema. Puro na lang kalipay ug ikaduha, murag makahatag nami maayo. Magpasabot nami sa among mga kauban nga dili jud to maayo tong atong gibuhat sa unang panahon. Kinahanglan nga mo rigid ta sa gobyerno kay way lain ang makahatag o kaayuhan gobyerno lang gihapon kung unsay mga problema nato. Nagpasalamat gid ko sir nga karon nalimpyo ra gid akong pagkatao, dili na ko bukdon sa mga sundalo kung kuan ka nang nahatagan na akong kagulingon ako kuan ka nang demokrasya gud kagawasan. Dako gid ang akong kalipay nga nanagid ko, nahimo na gid ko nga gawas nun o dili na sad ko mahadlok sa sundalo tungod kay nahimo naman gid ko nga gidawat naman gid ko sa gobyerno karon nga isip nga na voluntaryo gid ug surrender. Salamat ko nga nabulin ka dunter ko og kuan ang cylinder para matabangan akong mga pamilya. Daghan yun akong pasalamatan sa nga nakabalik ko sa sabakan sa gobyerno kay ang akong pamilya o akong mga anak naghayo sana mami sa among panimalay. Tangko sa langit akong kalipay tungod kay giatagan ko nilang kagawasan, makauban ako kong pamilya, umakalangkaw ko bisag sa asa. Unya dako pod kay akong pasalamatan sa mga PNP, EEP nga maayod jud ilang kasing-kasing nga nidawat sa buwang nagsurrender mi sila. Dili matukib sa pulong ang akong gibati nga kalipay nga gihatagan na gyud ko sa ato ang panggobyerno karon og kagawasan nga gawas no nako nga suruy-suruy maskin asang dapita diri dili pareha gyud kani adto nga halos mura ko og manok ihalas nga makakitag tawo suksok dayon ko adto hilit. Pero sa pagkakaron sir mura og hinahinay nako nga malipayo nako mura ko og naibtan og tunok sa ako ang gibati karon nga naa nako sa ato ang panggobyerno. Surrender na magid ko, da kung kalipay akong gibati.
tungod kay sa layo nga mga panahon, dugay panahon nga napasigdaan na ko ang akong mga pamilya, wala na amo maugmaayo. So karon ang panahon nga hulipan nako ang mga pagkulang nako sa akong pamilya tungod kay wa nako gikahadlokan. Sa pipila na ka higayon nga na ako sa kalihukan, wa gyud ko nakit-an nga kaayohan o kalambuan. Unya karon nga nakasulinder nako, diyan na ako nabati nga aduna di ay mga kaayuhan. O gilabi na sa kanang mga suporta sa gobyerno. Ayun na akong pagbati karon sir. Nga naan ako karon diri sa kuan. Nga gidawat ko sa gobyerno nga maoni. Abi man ako din, wala na ako ikagawasan ani sa sulod. Suka sa pagsulod ako sa MP. Nga ako, nga abi na ako patyon ako sa sundalo o ang mga pulis. Umikan ani sa pagsulod na ako sa MP. Napa di kaluwasan di sa akong kinabuhi. Surrender ados para mainaon adit gobyerno. Para wala do kag puto na kwa. Sundalo no. Kawo ko din ngaran dit gobyerno no. Kon sundalo. No. Para mainaon ta ko din anak ta ko din masawa pakuliar din nasawa. Surrender ko para ma-clear na akong kinabuhi. Wapi ya sir, suka sa mga kakoy, pamilya. Naripay. Naripay ko. Tungod kay nakita na ko ang unahan nga, ang among gituuhan sa una nga, sila daw ang gobyerno namo og sila pud ang sundalo daw namo sa kabus. Nakita man ako sa unahan nga dili maayo. Sumutong surrender ko karon. Oh, dako man ang kalipay ko. To kaya to gobyerno so. Wara di kapantali ko. Uban kamo pamilyaku, astak manaku. Nahaad ato inlipad ato gobyerno para ka anakku o ka edukar o ka anakku. Alipad lagi ko sir karon niya. Binar ka tubang nako sa gobyerno nga mamang kuhan. Wala na ko'y kuhan ba. Alipay na ko. Inong dadun to itong imaway ado. So, tungod to, nakita ko ka pinakaon ano, bayo kung lesyon. So, parang katahan ko kung nakoy ako upianan ng kadawat ko. Kaya't gobyerno man ako ito. Para so, siya si mga anak ko rin mapakabot pa naman ko, piyanan naman ko rin. Nalipagi ko mayo kay ihatagan patag panahon sa gobyerno nga. Gidawatan niya mabalik ta sa bakat sa gobyerno. Gusto ahad ng mag-upad at marinaw nagkarumapok sa ginikanaan ko. Nagmalipayo na jud kay kapalimpyo na jud ko sa akong pangalan or isip na sulinderis. Kay nakita na jud na ko nga nag-uban-uban na sa akong pamilya o mga salamat at gobyerno, pasalamat at mo PMP no diadto kamo to gobyerno kapag pa kunton panahon diadto gobyerno
Dako ni pasalamat ko Sir Magno, Pondo Kandan, to mo kuha mo diat gobyerno mo to dakol kalipay ko diat to gobyerno mo kamo to gobyerno. Dili na mo ma-express ang among kalipay nga sa among daing pagbuhat dito na diay mo salig inaanak ka daghan 38 ka souls nga naa willing diay sila nga mo balik sa sabakan sa atong gobyerno. Tungod sa RPSB nahigmat ako sa akong lalom nga pagkahitag katulog og hinanok nga pagkahagok sa panahon sa kagabhion. Karon hayag og malipayon gawas nun nga pagbati sa luyo pa man sa mga tao nga kaning dunay kanang mga pagkuan sa kuha kaning dunay mga daotang panguna-una malipayon ko nga matulog uban sa akong pamilya ug uban sa akong katribo nga bisan pa magwa pa namo naguniti ang kaning maayong kaugmaon sa amo ang mga anak ug apo sa sumusunod nga henerasyon sir pero sama sa usa ka adlaw nga naglagiting ang pagsidlak sa sayo sa kabuntagon ingon ana ang among kadasig karon. Panahon sa akong programa sa mainstream media kaniadto, daghang bukid ang among naantuan ug misunod kanila ang kalambuan sukad sila na dokumentaryo. Dunay nakabaton og eskwelahan. Dunay nakabaton og tulay. Ug duna usay nakabaton og water system. Butang nga gipangandoy kaayo sa babaeng leader. Sama karon nga naa naka sa mga tubangan nga dugay na nakong panahon nga gipangindahay na mo nga unta. Ang nahitabo sa Sabang Sita mahitabo unta na diri sa mga. Dili para sa akwa, sir. Dili para sa mga tigulang, kundi para sa mga anak, apo o sa sumusunod na henerasyon. Milangoy ako sa Davao River. Aron lamang makakuha og tubig nga mainom sa pikas bahin sa sapat. Lisod ang kahimtang, lisod ang pagtabok. Ang tibuok istorya akong gipresenta kani adto sa mga sabongero sa Davao. Sa kantidad nga 250,000 pesos nga gidonate nila, nataoran og water system ang sitio sa Bangsita, Barangay Tapak, Pakibato District. Kini ang batakang katungod nga wala sila dihang misaka kami ni ining ilang dapit. Mga butang kining ginasaad lamang sa mga NPA. Busa, dili malikayan nga sa paghandom ni Aida ni ini makapabuhagay gayud siya sa iyang mga luha. Nga mahatagan mi og eskwelahan, klinika, tulay, karsada, tubig ug suga. Kana ang mga pangayo, sir. Among gilauman nga mahatag na sa atong presidente pinaagi nimo ug pinaagi kay Sir Paco kay General Escobar. Usa lamang kabahin sa gobyerno ang kapulisan. Busa dili man nila mahatag sa hinanali ang mga gipangayo ni Aida para sa iyang katribo ug komunidad. Ang commitment sa kapulisan ang mamahimo nilang timon aron sa ngadto-ngadto. Maangko ni Aida ang pangandoy para sa kadaghanan ng indigenous peoples. Kinahanglan nato nga ang paghigugma nimo sa isig ka tao, mga matibabaw. Ang imong dedication, ang imong commitment nga mutabang dapat ato yung mahatag sa ilaha ubanan sa tabang sa atong gobyerno. Sa atong kinabuhi, kasagaran dili na ito masabdan unsaon pag-atubang ang mga pagsulay kung kini muabot ka nato. Kung kita napasakitan, muagaray kita ug ang daot mao, manimalos kita. Busa, aron dili kita dayon mulihok base sa atong emosyon, importante ang giingon sa Proverbs chapter 3
verses 5 to 6 nga nagkanayon. Sumalig ka kang Jehova sa bugos mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan ni mong mga dalan, ilha siya, ug siya magamando sa imong mga alagianan. Dako kayo ko og nakatunan sa panahon sa hukbo pa ko. Og karon nga naa na ko sa gobyerno, daghan pud ko og nakatunan. Og nahigmat ako panahon sa deradicalization. Kaya nga ko ang utok naggira. Dili sayon ang gira o gubat sa utok. Tungod kay ang gisilsil sa akong alimpatakan panahon ni Tatay Parago sa hukbo pa ko, ang basic party course, PKM, intermediate course, ang magpasabot sa mga tao, mapaunsa ni mo mapalig-on nga sila dad-on ni mo sa gera ngadto sa parlamentaryong pakigbisog, pakigdialog, pakigistorya sa mga kadagkuan, pakigalliance. Karon sa kadakong kasayon, sir, pulo lang kaadlaw, imong wad-on to siya, pulihan ni mo sa maayo, nga dito ipasubay sa hustong dalan o hustong huptan ng batasan nga mapaubsanon, nga magmahal ka sa imong katawhan o nasod o katong katawhang nagkios kay usang Pilipino na mao ang PNP o EFP. Dili sayon ang gubat sa utok, sir. Salamat, Sir Sam, nga nahitabo ang deradicalization. Bisan pa man tuod nga daghang napanisan, daghang naghilak sa nahitabo nga deradicalization, sir. Pero nagkat-on ming tanan nga sayop di ito ang among paghikatulog sa kangit-ngit. Who would ever thought that a hardcore believer of the Communist Party of the Philippines and the New People's Army will somehow surrender in the hands of the government and will talk right versus her former organizations? Well, when one thing is false, it can never be true. Lies and deceptions will somehow be revealed. It will give justice and freedom to them who are oppressed. Friends, thank you for watching this wonderful story of surrender. To God be all the glory. May God protect Aida and the other 37 former rebels. Please like my Facebook page and please do subscribe to my YouTube channel and please click the notification bell for you to be alerted once we have new uploads. For comments and suggestions, please send them to our email address flashed on your screen or to our messenger on Facebook. This is John Paul Seniel. We listen, we tell, we inspire. This is iDocu.